So what up mga Choy, welcome back to another video. So ngayon ay mag Q&A tayo. Switch. Wow. Yeah. So nag-post ko sa Facebook mga Choy. Nag-post ko na dira Unya post na ako 6 tubago na to karong let's go. Unang comment ay unang pangutana kay gikan kay Irvin Diwata. Piyok boy. Irvin Diwata. Pila nay na immune mo kya immune 1 tayo na pogi iya parok na ako sugod sa elementary bay na ang mga fling crush na daw diya mang sugod ang elementary. So elementary ano sa mga crush ano ra duha sa elementary. Sa high school po duha patulo narana patulo. Yeah, let's go. So pangkaduhang pangutana sige ra lagi kag dala og wipes this question is from Nam Makabitya Itukas. Shout out. So ngano kung nagadala og wipes? Ang wipes yung good. Daghan ang gamit. Una, gamit kay na pangpasinaw sa imong sapatos. Ana ka, ala, abog. Tapuhan na nimo ana ba? Kaya bilis ka niya for safety purposes pa ba? Kung needed na gid nimo ba nakitang trapo. Uy. Naman siya. Tapuhan. Di ba? Ana gagano. So, yeah. Og kani sinam, no? Napud siya gi-insert ano nga. Maunang tighatag na kog diatabs. Kay anak ko ka butan nga amigo guys. If there's somebody need my help, I will help them. Like ask me for wipes and diatabs. Di lalim masakitan ang tiyan sa eskwelahan. Yeah. Moto. Shout out kay Brendan Moraleha. Wa siya pangutana pero shout out sa imo ha. Pangtulong nga pangutana gikan kay Shell Angela Calope. Hi. Sa mga no. Iyang pangutana unsa na kurso kwaon nimo and why? Una guys, gusto jud ko maging piloto. I want to fly over the world. Ano explore new og feel na nga bugat man gud siya gud. Masayang gud pag bagsak ka ba. Di ba? So, ang plano lang magiging negosyante. Business. So, ang pilion ng course kay business ad. Uy. Ayay. Gikan kay Alberto Abe. Ngano gihilakan nimo imong ex? Kain. Ngano man ay pangutana. Ngano nimo gilakan? Man nagingon nga pakita gid nimo nga anak nimo kalab imuhang ex ay dili imong girlfriend. Gihilakan nimo
mo ganang gihilakan no kay ano nya no man siya biya di ka ganahan nga mobiya siya sa imuha na santa man gibiyaan da. I'll have to ask my accountant about that. Yo, shout out Lesong X. Hey, hello. Okay. Gikan kay Michael Glenn Cunyado. Say maingon nimo atong nabidyuhan ka nalibang. Nalibang doy. Mo day po na isa day sa rason po nga ano go gadalag wipes. Ala jud 50 purse. No, dala jud wipes wherever you go. Because yeah. What? Gusto bidyuhan ko ay unsa day ingon na nga ngano naman ang kaulaw ni mo kita tanan malibang. Yes ya. Sunod ng pangatana. Kay Gian Tori Franca ay ge. So unsay mong skincare idol? Paki show and tell tanan skincare na ho. So I use Pond's Pond's Acne Clear no ang kaning pimple eraser gikan sa Quick Fix. Mapalit ni mo ni sa Watson pero ay tayo mapalit ron kay quarantine siradong Watson buhat hulat na mga si GCQ. So yeah, so every night na ako gamit usahay kay di ko magilampos kay feel ko lang kay makadaot mo check every night. So usahay kay every other night karong gabi na ugma wala pero karon magano kinsay mong crush gikan kay Luis Polmano crush na ho ano ay everything si hi everything tangi dili ano wala man na ko gihulat pero wow kabalo nga kinsay bitaw siya. So yeah mo to nag pangantano ngano gikan kay Hiro Gabriel Sacatani. Ngano pogi kayo ka. Mas pogi ka. Grabe. Sunod ka pangutana gikan kay Jasper Lab Boyan ngano what up mga Choy, so nawali na ako pagbasa sa pangutana and yung pangutana nga unsaon pagpahamis. So gishow na ako ang akong skincare and that is it moto. Ang pagluto og kanon gikan ka James Paulo. Ay kabala ka kay pwede daw mo ano nato. Kanang ikan kay Asian cutie ano. How butong malutog ano kanon ay maglungag. So yeah mo to. Pangutana gikan kay Alberto Abe. Nga ano sa grade 7 man gud ka na si Llambert. Kanang CR manggod sa grade 7. Giangko na nako. Damn! Exclusive na sa ako Once mo enter ko na kanang tulo ka cubicles. Ako dito ko sa nana ko dito hinlo mangod siya tapos hilom ulay makadisturbo bitaw sa ulay makadisturbo sa gawas ug bati. So yeah, and last question. Ano siya? To my bro fan. Yeah. So day maingon sa bro mo na yung pangutana. Bro mo na that is one of my group of friends nga
no, group of friends nga open, walay plastikay, kami tanan tinud anay. So yeah, mao to. Ayan mga choy, natubag na tanan pangutanan ninyo. O kung gusto pa mo ingani nga content, please don't forget to subscribe o notify. I-click ang bell para ma-notify mo na na-upload akong video. Like or dislike this video kung gusto ba nyo, diba? Kung like nyo, smile. Oh yeah! So guys, bitawag na to. Kao na. And ano? Please don't forget to like, share, comment, subscribe. Balik ka na ako. And see you in the next video.